Parayan karong gilusad ang search and rescue operation sa otoridad sa mga individual nga posibleng natrap human nga medahili ang usa ka landfill sa Binalio 1, Cebu City kagahapon sa hapon, Enero 8, 2026 adlaw nga Webes. Ako sa man nadunggan kasama ang nahitabo nga insidente kagahapong adlaw. Sa report sa DYHP RMN Cebu gikumpirma kagabi ni Konsehal Joel Garganera, ang chairman sa Committee on Environment sa City Council, kalo na pa'y 30 ka mga individual nga parang gipangita sa mga otoridad human nga natrap sa nahitabong pagkahulpa kasama sa landfill. Samtang ikatahusab nga 9 or siyam ang hingpit nga na-rescue din sa kanila ang kumpirmadong nakabsan sa kinabuhi. Sa investigasyon natabunan sa bidahiling basura ang usa ka building sa maong kumpanya na nahimutang sa ubos nga bahin hinungdan sa pagkaangol sa mga trabahante og dunay usa ka critical ang kondisyon. Sa kasamtangan parang gihimo ang search and rescue operation sa mga otoridad kalabot sa maong insidente. Gani gisay-sab ni Junel Arcilia, presidente sa Binalio 1 sa Cebu City, ang iyahang nadunggan usap og nasaksihan human nga nahitabo ang pagkahulpa sa nagtapok nga basura sa landfill facility kay natrap ang pipila ka mga individual.